Ang atong text karon medyo taas ni siya pero mo-focus lang ta og duha ka bersikulo. Psalm 18 verses 20 to 21. Now, as an introduction, dugay-dugay na ko ginaw na unsaon ako ni magpasabot sa atong tanan karon kay medyo daghan kayo nga punto nga pwede i-include. But dili kaya sa usa lang ka pag-deliver sa sermon. But here goes. Usahay sa atong kinabuhi, while we are in a difficult na situation, dili na to makita dayon unsay gibuhat sa Ginoo. Diba? That's a reality. Daghan pag mga pangutana dayon. Ngano man, ngano ka nahitabo kini? Ngano man nga naa ako ani nga kalisod? O ang atong usay sa mga pinaka taas na gid nato nga pangutana, asa man ang Ginoo? Asa man ang tabang sa Ginoo? But later, when we look back, makita nato nga ang Ginoo nagalingok. Nagalingok siya di ay all along. What seems confusing before sa tuwa becomes clear when we remember how God guided us in that particular difficult nato na situation. Kung nagmumutanaw ka sa usa ka embroidery, kana mag sa cross-stitching, no? In modern times na to. Gumot kay gumutan ka sa pick a side. Daghan kay threads, daghan kay katag, but when you turn it around, sa pick a side, makita na to ang nindot kayo nga beautiful kayo nga design. Mao na sa providence sa Ginoo. While we were living our lives karon, mga gumot. Daghan kayo mga pangitabo sa itong kinabuhi na di na ito masabot. But after ni na nalampasan na nato ang particular na period sa itong kinabuhi, when we look back, ang ato makita po ang wisdom o ang faithfulness sa Ginoo. But that is to say, para sa mga Kristiyano, mao ka na ang mata sa Kristohanon. Pero sa mga believer, di niya makita na ang Ginoo mo ay nagtabang sa iya. Mao ni ang kahimtang ni David sa Psalm 18. This psalm is actually a song of thanksgiving. After nga si David giluwas sa Ginoo. Sa verses 1 to 3, naghatag sa introduction nga ang Ginoo mao ang iyang rescuer. Sa verses 4 to 7, kung aton ang tanawon, i-describe dinha ni David kung sa kasakit o kalisod ang iyang natagamtaman na affliction. O kinsa pud kini ang naghatod sa iya sa mga kasakit. Verses 7 to 19, David tells us how God delivered him from that affliction. Ang verses 20 to 29, isulti ni David nga ang Ginoo o ang nagtabang sa iya as a servant. Then in verses 30 to 45, gi-describe po ni David kung yun siya sa Ginoo pag-rescue sa iya sa iyong pantlin. And sa verses 46 to 50, ang conclusion ni David mao ang pagdahig lamang sa Ginoo. Daghan yung trials ang iyang nagdan. May persecution, ato nabasa din na mga danger, na mga kontra niya, na gusto mo patay sa iya, o particularly na si Saul. But when God finally delivered him, he looked back. Ang iyang na-realize nga anak ang Ginoo. Along those times sa iyang difficult
days. Naa ang Ginoo o wala ang Ginoo ni biya sa iya. Kung nakaingon siya, the Lord was faithful the whole time. May bago sa Scripture kung Christ, sama niya punta ng David. Sometimes, di na ito masabtan. Kung nata sa kagubot, ang word na gigamit niya from previous na Psalm, law kayo, perflex, sa sinubuano pa na, pwede na yun kayo ang iyang pagkalibog. Naglibog na siya, gano'n man ito, nag-picture na siya, gano'n man ito. Ang sa mali. Ngayon nga man isa kong kinabuhi, nagkagubot man. Tingali, din may tungkol sa enemy na mukatay sa tuwa. But sometimes, nag-struggle ta sa itong sinful nature, which is one of our enemies na gisulti din sa Bible. Kaya namin tulong ang buong enemies, gisulti din eh. Ang flesh na to, ang sistema ng morally pula, aning kalibutan, o ang devil. But regardless kung saan nga kaaway, kitang tanan, they struggle sa pag-attack, sa kaaway, even our sinful nature. Struggle na sa itong mga sala. But, my brothers and sisters in Christ, ayaw o kalimot ng Ginoo mauway mo tabang sa tuwa. Naasang paghatag ka na to o kusog na makalingkawas ta sa lalan, sa pag-atake, sa kaaway, even sa itong mga sinful nature. So, muna karon sa verses 20 o 21, si David nag-reflect. Nagunaw na si David. How God dealt with him accordingly. Yung sa siya pag-deal sa Ginoo, accordingly sa iyang pagkatako. Naghatag siya o rason. Ngano ang Diyos nagtabang sa iyaha. O maukining ang gospel message na ito karon muntaga. God rewards His people accordingly. Ang karakter sa atong Ginoo dili ni siya arbitrary. In other words, He always acts accordingly to His perfect wisdom, justice, and purposeful will. Dili ang Ginoo tag-ano na to kung unsang iyang reaksyon. Clear Ginoo, masabtan na to kung unsang iyang mga pagdil kanato. Dili siya arbitrary. So morning si David nagunaw na gano'n kang giluwas ko sa Ginoo. Gano'n kang gitabangan ko sa Ginoo. Gano'n kang giluwas ko niya gikan sa daot sa atake sa mga kaaway. O naitulong ka kong rason gihatag si David. O as we go along, atong i-touch different ng mga verses din sa Psalm 18 para ato yung mag-cover o dagan kayo yung mga connection makita nato. But first reason nga nung giluwas siya sa Ginoo, nakaingon siya din sa verse 20 nga atong basahon. Open our Bible sa Psalm 20. Giluwas si David sa Ginoo, ngano ka? Giluwas siya because first of his righteousness. Verse 20, naging sila, the Lord rewarded me accordingly to my righteousness. This is what David says. Gibalusat mo sa Ginoo, sumala sa akong magkamukhaon. Balus siya na naghahatag o sakto ang Diyos sa mga matabang na tao. Sama sa gisulti ni James nga God resisted the proud but pour grace to the humble. Apan kung atong tanawon
No? Apan kung atong basahon ni ang pulong ni David sa Psalm 18 verse 20, murag makulata. Ngano? Kay as a biblical reform nga Christian, founded ta sa gibuhat sa Ginoo sa tuwa nga wala tay atoa. Si David nagaingon nga balusan siya sa Dios o sa Ginoo sumala sa iyang pagkamatanon. Apan kahit anong nga sa tibok niyang kinabuhi, no? Dili man himpit nga matarong si David. Dili man siya makayong nga klase nga tao. Dili man siya perfect nga nagkinabuhi nga Diyos Lord. But kini ka versikulo, nindot kayo, kay makita na to ang grasya sa Ginoo. Ato yung explore gamay. Ang pag-ingon niya din ha, nga rewarded, gipasabot ka na din nga gibalusan siya sa Ginoo or giatubang siya sa Ginoo sa iyang pagka-klase nga tao. So sa pag-ingon niya nga Ginoo, usa ko ka matarong nga tao sa imong atubangan, balusan siya sa Ginoo o matarong usab nga reward. Muna nga sa atong pagbasa dinhi sa Psalm 18. Ingon siya dinhi padayon, no? Sa verse 25. Unsay gingon sa Ginoo din. Verse 24, unsay gingon sa Ginoo. Therefore, hath the Lord recompensed me according to my righteousness, according to my cleanliness of my hands in His sight. With the merciful thou wilt show thyself mercy. Tingala man ang Ginoo, no? Kung ang word din nga rewarded, giatubang ka sa Ginoo kung unsa ang imong pag-atubang pud sa Ginoo. So mo na naningon si David, therefore hath the Lord, verse 25, with the merciful thou show thyself merciful. With an upright man thou wilt show thyself upright. With the pure thou wilt show thyself pure. And with the forward thou wilt show thyself forward. So, kung itong nataon kanina verse, mutukma ni sa Ginoo nga ang Ginoo, ningon si David, gitabangan ko nimo, ginuwas ko nimo, because usa ko ka tao nga matarong. Girewardan siya sa Ginoo o matarong usab nga judgment. Or girewardan siya sa Ginoo o tubang po sa Ginoo sa iya ang kaluoy sa Ginoo. Kay ningon man si David, upright man ko, righteous man ko, then therefore, ang ipakita po sa Ginoo sa iya, mao ang pagka-upright. Ang pagka-maayo. Ang gipakita sa Ginoo. So, mao na nga, ningon si David, girewardan ko nimo. Gibalusan ko nimo o maayo. So, but naitong nga ang word na Christian, lawang kayo. Usa ka tao nga magkaroon. Pero ang dili sa Bible, nagahisbon kini sa particular na context ni David, mao ang pagkinabuhi nga tulid or nagkinabuhi siya nga adunay integridad or nagapunuwi siya nga nagasunod siya sa saktong nga dalan. Or nahimo siya matinumanon sa Diyos. Mao na ang word nga pagkamataon or righteousness. Now, elsewhere in the Bible, makita nato kung sabta nato kining word nga righteousness, si Abraham sa Genesis 15 verse 6. Nituo siya sa Ginoo o giisip kaniya nga pagkamataron.
So sa ilalim ng pamaagi, masabta na to nga ang kanang pagkamatarong or righteousness adunay aspect of relationship. Nga ang usa ka tao maingon lamang nga matarong siya sa Ginoo kung ang iyang relationship aduna sa relationship sa Ginoo o ang iyang pagkinabuhi in that relationship sa relasyon niya sa Ginoo adunay husto nga pamagi. So mo na nga kung atong lantaon si Abraham balik, giisip kini nga pagkamataron kang Adam. Kay tuo siya. Dili na to makita nga ang pagkamatarong adunay kalabutan sa husto nga relasyon sa Dios. So in other words, yes, tulid ka nga kinabuhi, sakto imong kinabuhi, nagmatinumanon ka sa Dios, but ang pinakasimple din is matawag lamang ka nga matarong kung ang imong karelasyon nga mao in this context mao ang Ginoo na kinabuhi ka nga nagsunod sa iya. Ang kanang nga relasyon nahimong ang kanang pagkamatarong nahimo lamang na possible nga maanaa kanimo because aduna kay relationship sa Dios. So in other words, kanina pagkamatarong dili mo ni maangkon sa imo lamang o mag-produce imo sa imo lamang kaugalingon. Kaya wala man kay ikatandi. Ang imong tandian mao lamang in this context ang Diyos. So, di na to malantaw na ang sabi din, gisgutan ni David na matarong siya, nagtumong siya na nagkinabuhi siya particularly sa iyang kinabuhi in relationship niya sa Ginoo. Nga nahadlok siya sa Ginoo nga magbuhat og dautan, mao na nga nagkinabuhi siya nga matinud-anon sa gusto sa Ginoo. So, naima tayo nga si David, pwede din niya nga patyon si Saul. Doon niya buhatan. Nagbuhat siya, nagulat lang si David sa panahon sa Diyos. Nagpabiling siya nga matinumanon sa Ginoo. Busa, makasulti siya sa pamaagi niya nahimo siyang matinud-anon o nagkinabuhi siyang matarong in relation niya sa kagustuhan sa Ginoo nga iyang pagmamagiton. So mo na nga makikon si David kung idugtong natin ng duha sama sa gisulti ni David gitabangan ko sa Ginoo tungod kay naglakaw ako nga may integridad. May integridad sa iyang gibuhat tungod nga ganahandog siya nga magbuhat og dautan sa Ginoo. Mao na nga klase nga pagkamatarong ang gipasabot ni David dinhi. Wala siya nagdisgot about sa pag-claim niya. No, nga mayon siya, Ginoo, dapat ko rin mumuwason kay ako matahong tao dili. But naitalo siya nga iya tong nasulti nga ginuwas ko sa Ginoo kay matarong ko ng tao. So in other words, gibaslan siya sa Ginoo o kaluoy kay nagkinabuhi man siya nga nagsunod sa kagustuhan sa Ginoo. So mo na nga God rewards anyone accordingly. Dili ang Ginoo masayo as a judge. Makita niya kung unsa ang nasa imong kasing-kasing. Kung nagkinabuhi pagin ka sakto. Now, sa pagawas na ko sa balay karon, nakalungkod ko sa silingan na mo, sa atbang din sa balay. Nakalungkod ko kusog nga music. Ang iyang gipatukan, mga gospel song. Yung nakinig ko mga as a neighbor, nakita man ako kung yun saan niya pagdilang Ginoo. Pero tanawa na yun.
Nakita na ko sa kong mga mata nga dili gid siya nga na kamatinon-anon sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero pagka-Domingo karon pagawas, nagpatukar siya og praises song, mga gospel song para ipakita niya nga aduna po siya sense o kanabang kahingawa nga mualagad sa Ginoo. But to the point lang nga di na lang kuto. Magpatukar lang siya og mga sunata, which is usa ka simple lang kaayong butang. Usa ka butang pwede mo haton maskin pa o magkinabuhi ka nga immoral. Pero ang pagkamataron nga gisulti ni dili sama ni na. Usa kini na pagkamataron nga gipakita niya nga aduna siya kahadlok sa Ginoo. Usa nagbuhat siya og mga maayong butang. Dili, in other words, dili kani nagsugod gikan sa iya. Kundi nagsugod kini nga ang Ginoo nag-build up sa iya og relasyon. O kanang relasyon is grounded sa reverence. Godly fear. Kahadlok ni David sa Ginoo. Mo na nakita ka na sa Ginoo. Dili buta ang Ginoo. Kung ang usa ka tawo nga magdula-dulaan ang Ginoo, nga siya nga luwas ako kay matarong ko sa imong pananaw kung kana dili na maayo sa dili na nakita sa Ginoo o makita mo na sa Ginoo kung unsa gyud sinseridad na dili ka na matawag nga matarong sa mata sa Ginoo. But nevertheless, masikat ko matawag maklin to ni David nga matarong ko na tao. Wala na ko patya sa soul nga pwede na tayo mapatyon. Wala ko nag-abuse sa akong power as a hari. Nagsunod ko sa Ginoo sa iyang gustuhan. Nakasala man gani ko kung Bathsheba. Nakakumit man gani siya o pagpatay sa usa ka tawo. Pero nipalit siya sa Ginoo. Nahadlok siya. Nangayo siya kung pasayloan din sa Ginoo. Ingana ang kinabuhi ni David. Dili himpit. But usa lang ka tao ang pwede mo sulti niini nga himpit. Mao lamang si Kristo Jesus. Kaya nga ito may nagdumal nga daghan ng ginto sa si David. Busa atong malantaw nga kaning nga pulong usa ka pulong nga nigawas lamang nga himpit nga maklit sa usa ka niya nga higpit nga naapoy righteousness, mao lamang si Kristo Jesus. Si Kristo Jesus lamang ang nagkinabuhi nga walay sala. Higpit nga naman kinumanon sa Dios. Walay bisan unsang kapasyasan sa iyang pagkamataron o pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ang mga magtotoo no kang Kristo nahiapil sa iyang pagkamataron. So therefore, gitudlo kini ni Apostle Paul sa Epistles to the Romans nga ang pagkamataron ni Kristo giihap ngadto sa mga tao nga nagsalig kaniya. Busa bisan pa si David nagasulti bahin sa iyang integridad, wala siya nagtanaw nga tungod ka na sa iyang banyan, ginantaw nga ang tinuod nga higpit nga pagkamatarong makita lamang niya o naangkon niya dinaka Kristo Jesus. Wala pa natawag sa Kristo ato. Wala pa natawag sa Kristo ato. But si David nahibalo nga naay anointed one. Sa pagsulat niya din hiniingon siya din verse 15. Nagyon siya. Great deliverance given he to his king. Ayan pasabot ni si David, no? Gihatagan siya ang kaluwasan sa Ginoo and showed mercy to the anointed, to David, and to his seed forevermore. Tanawa si David nag-look forward nga lang anointed
Di siya anointed man as a king, but nakakay mas anointed pa sa iyaha. Anointed one. His seed. Kung basahon mo din ha, Matthew chapter 1, makita nimo ang genealogy nga sa seed ni David. Nitong ang usa ka hari sa line of the king, si Kristo Jesus, nga mao ang anointed one. Mao man gani sa Griego nga word, ang ngalan ni ang Kristo. Ang Kristo meaning anointed one. Mao na nga as a Christian sa Acts chapter 11 verse 26, itawag ta as Christianos. Because ang Christian is the follower of the anointed one. Christos ayonos, Christianos. Mo na nga si David ni naglantaw sa usang ka taong anointed one. I-deliver siya sa Ginoo not because sa iyang pagdinong nga matarong, maski pagdilim niya nga matarong ko, yes, matarong siya in one particular event sa kinabuhi. But di hingpit. Ang hingpit lamang na mao si Kristo Jesus. O dapat may yung takad Jesus Christ so that mahimot po tang makaangkon o hingpit nga pagka matarong. Ikaduha nga punto din. Dili lamang siya ningon nga Ginoo luwas ako. Giluwas ko sa Ginoo. I-claim niya after na human niya nakita kung yun siya sa pagluwas sa Ginoo. Ningon siya usas ikaduha nga rason. God recompense him according sa cleanness of his hands. Sa ikaduhang nga versikulo sa Psalm 18, gabong ta, verse 20. Nagpadayon o nagpamahayag si David. O yan ipasabot unsa ang pamahagi sa Ginoo nganong gitubag or nganong giluwas siya sa Ginoo. O nakita niya nga kani tungod or sumala sa kaputli sa iyang mga kamot. Gibalikan niya sa Ginoo sa kaluwasan. Ang ihatag sa Ginoo sa iya ang kaluwasan. Sumala because siya ninyo siya na ay giluwas ko sa Ginoo, gibalikan sa Ginoo kaluwasan, sumala sa kaputli sa akong mga kamot. So duha ka word. Kaputli, cleanness, hands, kamot. Now, kung tanaw na to sa usa ka hinuhanon dinhing term, ang putli or cleanliness nagpakita kani nga usa ka limpyo, usa ka butang nga walay bugaw or walay korupsyon. Ang pagkaputli usab nagpakita dinhi or cleanness sa usa ka limpyo nga moral or ceremonial nga kahimtang. So in other words, ang pulong nga putli, naghulagway ka na walay sagol gamay nga hugaw or kasaypanan. But sa spiritual po ng mga kahulugan ini, nakita nato nga ang kaputli sa kinabuhi, mao kini ang paglihok sa usa ka tawo or mao kini ang iyang pagkinabuhi. Pagkaputli. So, in connection din ni sa kamot niya, ningon siya, limpyo ang akong kamot, walang giluwas ko sa Ginoo. Ang kamot niya nagpakita or nagsimbolo kini og mga butang na buhat niya sa iyang mga kamot. In other words, nagpakita kini og mga binuhatan niya. Anything nga iyang gibuhat sa iyang kinabuhi, mo na gi-represent sa iyang mga kamot. But sa Psalm 24 verse 4, nagaingon din na siya nga may limpyo nga kamot o putli nga kasing-kasing. Gikunik kani therefore nga ang kamot binuhatan
Dili lamang sa binuhatan ang kaputli sa tao, kung malingon siya nga lingon si David, giluwas ko sa Ginoo tungod kay putli ang akong kamot. Dili lang lamang sa iyang binuhatan, but apil ko ang iyang kasing-kasing. Apil ang iyang desire, apil ang iyang panungunan. So dapat ang tao dili lamang putli ang iyang binuhatan, but putli ang iyang katibukan nga pagkatao. Now, lisod ka na buhaton. Walay usa sa tuwa, but na-claim kini ni David. Na-claim ni David nga putli ang iyang makamot. Maayo sa ato pa walay korupsyon. Dili siya gabuhat o mahugaw ng mga butat sa iyang makamot o sa iyang kasing-kasing. But my brothers and sisters in Christ, nagtulpi lamang kato ni David because na naa siya particular na po nga events ang kinabuhi nga naibalo siya nga nakasala siya pero di niya makaya kung makuha ka tong sala or hugas or limpyuhan ang iyang kaulingon sa iyang sala. Muna na nidungkol si David sa Ginoo. Kaya ipano siya na ang mga pasayo naman siya o mga palibyo siya mao ang Ginoo. Ginoo nga walay bahid sa sala or hugaw or korupsyon. Muna na sa kanyang konteksto nakasulti si David, iluwas ko sa Ginoo tungod nga putli ko ang akong magamot tungod sa Ginoo. Mo na nga tanawa gani. Kung imo basahon kini Psalm 50, gi-attribute gyud ni David ang tanan nga ang iyang kinabuhi ang paghimo sa paglimpyo sa iyaha gikan sa Ginoo. Verse 31. For who is God save the Lord? Or who is the rock save our God? It is God that girded me with my strength and maketh my ways perfect. He maketh my feet hinge like feet and setteth me upon the high places. He teacheth my hand to war so that a bow of steel is broken my arms. Thou hast also given me the shield of thy salvation, and thy right hand hath holden me up, and thy gentleness hath made me great. So, perminti niya kina-attribute nga ang tutok sa nganong naingati siya, nganong na-clean niya, nga putli ang iyang mga kamot, limpyo ang iyang kamot. In other words, maayo ang iyang mga binuhatan. Dili nakitaan o kasaypanan ang iyang mga binuhatan. Ang tubag ni David, it is thou. Ikaw lamang ang nag-make sa akong dalan perfect. Ikaw lamang ang nagtapang sa kuha. You give me the shield of salvation. Ikaw lamang ang naghatag ka lang po. Ingon sa rin Verse 39. For thou hast girded me with strength. Giluwas mo ako sa gubat. Ikaw ang nagtapang sa kuha. So in other words, maskin pag i-attribute ni David nga ang Ginoo nagtapang sa iya sa usa ka particular nga event sa iyang kinabuhi, again sa iyang ini, giluwas siya sa gahom sa iyang kamot sa Ginoo, gitabangan siya. Nevertheless, makita nato si David na ibalo nga ang source sa kaputli sa iyang mga kamot mao lamang ang Ginoo. Mo na nakling niya, giluwas ko sa Ginoo because my hands are clean. But my brothers and sisters in Christ, na ibalo nga ang higpit nga mga nga koneksyon ani mao lamang din ha kay Kristo. Kay si Kristo, yes, sama kang David, giakusahan siya. O daghan nga mga sayop
Gisultihan siya o mga dautan ng mga pulong. But si Kristo, wala niya gamitan ang mga kamot sa pagdagman sa iyang mga away. Kundi, nagulat siya sa tabang samahan. Limpyo, hingpit, nga kamot ang naa Kristo. O puno sa nahimong sako sa pamilya sa Ginoo through Christ. Nalimpyuhan sa tungod sa iyang dugo ang atong mga kasalanan. Hingpit nga paglimpyo ka na. Pero kung dili pa, dili kita makaangkon o kaluwasan gikan sa Ginoo. O walay rason nga luwason ka sa Ginoo kung dili hingpit nga limpyo ang atong mga binuhatan. Unay kasaypanan nga makita sa tuwa, dili ka luwason sa Ginoo. But pasalamat ka kay gihimo kang limpyo sa Ginoo tungod sa dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo mao ang nagbayad o maupod ang naglimpyo sa tanan nato ng mga kasalanan. O lastly, ningon si David dining giluwas mo ako Ginoo because as a servant I faithfully kept the ways of the Lord. Verse 21. For I have kept the ways of the Lord and have not wickedly departed from God. Itabangan si Ginoo because wala siya two things. Ni lakaw siya sa dalan sa Ginoo. O ikaduha, wala siya ni panayo sa Ginoo. Now, one particular verse ni naka-attract na ko nga makaingon ka nga klaro kaayo nga ang Ginoo gyud ang kept ng David, no? Sa dalan nga dili siya mahilayo sa Ginoo. Ngayon siya din sa verse 28. For thou wilt light my candle. The Lord my God will enlighten my darkness. For by day I have run through a crook, and by my God have I leaped over a wall. As for God, His way is perfect. The word of the Lord is right. He is a buckler to all those that trust Him. Kinsa ang nagtabang kan David nga makalakaw siya sa saktong nga dalan. Ang dalan nga moabot kayo siya sa gingharian sa Ginoo. Giluwas sa Ginoo tungod nga anaa siya sa dalan na sakto. But ang Ginoo mao ang nagtabang sa iya kung dili siya mapahilayo. Ang Ginoo mao ang naghatag og suga kang David. Ang Ginoo mao ang naghatag og pulong kang David. Nga dili siya maka-depart or maka-divert sa lakaw. Sama niya sa usa ka tawo nga naglakaw sa ngit-ngit. Nga ang Ginoo mao ang naghatag og suga. Compared sa tao nga walay suga, nga naglakaw sa ngit-ngit. O kita na tao din sa kalibutan, we live in this dark and broken world. So kung wala kay suga, dili mo makita ang dalan. But pasalamat ka kay duha ka buok ang hibuan sa Ginoo din. Ihatag niya ang suga, mao iyang pulong. Ihatag niya ang dalan nga mao lamang si Kristo Jesus. Mao na nga si Kristo. Nagiingon siya, I am the way, the truth, and the life.
No one comes to the Father except by me. Magpasalamat ta, kaya nakita na ito ang ngadalan. Nga nakalakaw ta ng ngadalan. O nga nagdahilan sa ito, unsa, ang word sa Ginoo. Psalm 119, perminti na ito ng ginaawit, verse 105. Nag-ingon siya din ha. Thy word is the lamp unto my feet, and a light unto my path. My brothers and sisters in Christ, ngit-ngit ka nga kalibutan. Sama kang libid, nagalakaw ka sa mangit-ngit na dalan. But ang kaluwasan na to, mao ang pulong sa Ginoo. We're only saved by His word. Wala na na-save sa lain nga mga means sa Ginoo. It is only by the light, the word of God, nga gihatag sa ato nga nakalakaw ka sa dalan ng Mao si Kristo. Padulong dito sa gingarian sa atong amahan. So sama kang David gawon kabutagon, may pala na to, dili niya ni maangkod. Dili siya pwede mo claim ani. Nga Ginoo, I have my righteousness. Luwas ako. But because of the righteousness of Christ, giluwas siya sa Ginoo. Dili po din pa-claim ni David nga Ginoo, gibalikan ko, gitandaan ko ng kaluwasan because ang ako mga kamot limpyo, pinimalo siya na nasa mga kasalanan. But ang dugo ni Kristo mo ay naglimpyo sa iyong mga kamot, sa iyong mga binuotan na sa iyo. Nga mahimo siyang putli. May balo siya, nga dinha lamang ang iyang kaluwasan. Lastly, he kept in the ways of the Lord as a servant, as a king sa Ginoo. He kept in the ways of the Lord. O nahibaluta nga ang paglimpyo o ang paglakaw niya dito, dili niya na maangkon. Dili niya maangkon. But naingon lang ito niya, tungod nahibalo siya nga ang anointed one na si Kristo mao ang dalan padulong dito sa langit. Now, balik ta before come in sa inscription ano. Psalm 18, balik ta. Sa inscription sa dinha sa mga Bible na to, mabasa na to before sa verse 1, nasa gisulti. Unsa yung gisulti din na? To the chief musician, a son of David, a servant of the Lord, who speak unto the Lord the words of this song in the day that the Lord delivered him from the hand of all his enemies and from the hand of Saul. My brothers and sisters in Christ, kanina text sa Psalm 18, na isulat po din dito sa 2 Samuel verse 22. Pareho kayo. Ang pagkasunan dito. Kung unsa ang naadinhin, mabasa po dito na ginalik ni David yung sa pagluwas sa Ginoo. O ang iyang rason, that God dealt with him accordingly sa tulong na reason niya, anong giluwas sa Ginoo, iyan yung isa-isa dito. Pero, ang 2 Samuel 22, dili na ito pwede maawit. Dili siya ginsign nga awiton. Basahon lamang. Narration. Pero din sa Psalm 18, gidesign siya nga makanta ni David. Gisulat siya in the way nga awiton ni David. Mo nang gingon na this or unto the Lord the words of this song. Usa ni siya kaawit. Nga giawit ni David. Nga makaklaim si David. Ginoo, giluwas ko nimo
tungod nga matarong ko, tungod nga putli ako mga kamot, tungod nga naglakaw ako sa dalan nga imong higahin. Maawit niya ni pagdili sa himpit nga pag-awit. Ang himpit na lang lamang nga makaawit ani kung kita o si David moawit together with our Lord and Savior Jesus Christ. Dili nato i-claim sa itong kaulingon lamang nga matarong ka kung wala si Kristo. Muna nga, may brothers and sisters in Christ, nag-end ang Psalm 18 of doxology. In other words, pagdaig. Verse 49. Therefore, I will give thanks unto thee, O Lord, among the heathen, and sing praises unto thy name. Pagdaig. Kaya naipalutan na ang tulo ka rason nga luwason ka sa Ginoo, maana mga gali, maawit din mo sa imong baba kung naa ka kang Kristo. Looking back, unya sa atong kinabuhi, kabalutan na kaning Psalm 18 na eschatological nga mga language ni. Kaya ingon man din nga Ginoo, imong gisilutan ang akong kaaway sama sa paggamit sa imuhang mga creation. Wala gigamit sa Ginoo ang pagsilot sa iyang kaaway. Pinagi sa mga tangke ni gira, pinagi sa mga helicopter, pinagi sa mga battleship. Wala. Ang gigamit sa Ginoo ang thunderings. Ang mga tingog sa Ginoo mo ang gigamit. O kung basahon nimo ang Revelation chapter 1, murag nakahuom dito nga mao kato si Kristo nagatindog sa pagbalik niya ang mahitabo iyang pildihon ang kontra sa iya. But salamat ta kung kita anak sa side sa Ginoo. Dili lang kita nga makaawit nga ruwag. Salamat Ginoo kay imo kung ginuwas. But dili ta makahiagom sa kapungot sa Ginoo. Naningon sila na God was wroth, meaning He was very angry sa kaaway sa Ginoo. Putog sa nagbibindi, makaangkon o anger sa Ginoo, kapait. Muna nga, salamat na nga maawit na ito ni doxology with praises nila sa Ginoo, but at the same time, we give thanks because we will be spared from the anger of God. Di kita makakagaltan sa kapungot sa Ginoo. My brothers and sisters in Christ, o timan yun. Madawag lang na ito. Mariwardan ng tahanan. Mariwardan ng tahanan. Dili masayo mo Ginoo. When you live a life in righteousness, when you live a life with clean hands, when you live a life walking in the right path, dili gayon masayo ang Ginoo. As we judge, mauna nga live this life in Christ. Amen.